Oh yeah, that song was entitled Hopya Mani Popcorn. oh, sorry. Check mic 1 2. That was a song from Joe Romantico. Check. Hey, check. Hey, check. Hey. Check. Hey. Check. Oh, that was a song from Joe Romantico. Wow, maybe that was a song. Ay, na-miss na ako. Anyway, alas 8:16 sa atong oras, may gala party kay may gala party. It's another night, mga ka-BBS. Yeah, baby. O, syempre, Webes naman sa karon. Basta Webes, Thursday. Ako lang ipulian ang pangalan. Din lang, Dear BBS. BBS Bedtime Stories. Sa pala yung title ba nga medyo mas gilok pa paminahon. BBS Secret Diaries. Ano yan, ha? Usapay mas gilok may gala. Bedtime romance. Wow. BBS romance. BBS Love. Bedtime stories. Biga story. Ano? Ano sa? The biggest story. The biga story. Ay, nara. Para dali, para English, para just dito magbisaya kay Morag kan man. BBS Wet Stories. Oh na. Ayan, Wet Stories kay makahilak man ka. Makahilak man ka, 'di ba? Medyo teary-eyed ka sa story, ana. Sumunang Wet Stories. Usay maglagot sad ka, mo nang makaihi ka sa kalagot. Ana, usay na makakuha nga medyo panington ka. Oh. So mo na ni siya gitawag na nato ni siya karon og BBS Wet Stories. Wet story. Kung asa na ay gabasa, na ay gabasa. Yan. Na ay mamasa. Ay. May mamasa. Weti ka doon. Kumasa ba? Pinaka-sigit si Joe sa ato when it comes sa mga ngalan. Experty kay may gala. Kumasa ba? Expertise na. Kumasa po ba? And dara na pod ka, di ara ka smart. Wow. Okay, noted Light yan siya. Alas 8:18 sa atong oras. Kumusta mo din mga ka-BBS? O sa tanan po naminaw sa ato sa Spotify. Hi! So malamang di na nila kung sa Spotify na mo naminaw, ha? Hello sa tanan dia. And sa atong mga naman ko narinim na ako nga group nga mga bitog-bitog university scholars. O sa atong BBS group, hello sa tanan dia. Kaway-kaway. Og sa akong paspas kaayo nga nag-trending nga talong pictures. Talong? Erp, abi na kumuda ko pa to, Erp. Tingala ko ni Gulang na magkay. Mo nag-date to di ay. Ano ra kagad may gala. Mora to. It's so cute. Nakaingi At least nakipagsimpatya ang talong. Maog yun. Nakaingon giraw nga asawa may gala. Hala, tinuyo din istorya, be. Muliwat yun sa nagtanom. Yuck! Ang liit! Uy, dako sa tong entrada. Sa entrada man na daogon. Ohong alami. Ohong galing. Uy, si Juan! Nagtanaw ka ron. So, manibako ba ni nga ka-BBS ni si Juan? Juan! Ay, kabante ko gatanaw na siya sa ato. Juan. Ay, napod BBS. Ay, ganahan ko. Gana. BBS, Basa-Basa Stories. Okay, i-rename na to. Bright. Well, mo ni ganahan ako ng BBS. Way mga bugok dire. Please lang, mga bugok panghawa mo ha. Please lang. Wako nalipay. Napulihan ang akong kuan. Wala. BBS, Basa-Basa Stories. Ay, kalami mga gala. Sa nakay price, ana. Okay. Ay, ko man taga DZMM din ni. Si Bossing. Si Bossing ni? Mogi. May lagi din po nga nakada. Sayang ka, nabuyang ka sa ABS, ha? BBS, Basa-Basa Stories. Okay. Every Thursday. Every Thursday ta, mga igala. Kung kamo, pwede mo mag-email sa amo. Kung gusto niyo nga anonymous, pwede mo mag-PM. Ayan, di na may magsaba, mga igala. Correct. Sa kuhaan ninyo. Secret lang na. Si Master Poe pinapadaw sa stasyon kaya nag-ulan. Nasa natong mag-drive. nasa Drive ha?
Mag-live ka dito. Lagi, dito na lang siya. Or, agay, naghapit-hapit siguro na po. Kabalo, beta sa tong amigo. Basin na noon. part nga sa iyahalang part ni Nagulan. Ay, napoy nga na. May naging si Maria. Nagbasa nga part. No? Tama. Bibiyo Sakto to siya, sa to. bibiyo. Basang-basa sa ulan. Aha. Pangit Sige, na. bye. Lalo Pangit na. na. Bye. Pangit na. You're once lang ka ma-bright. No feeling ako. Bullshit. Pakibasa sabi sa itong mga first honor, palihog lang. Ayan, sige go, roll call tayo na. Oh my sige. God, guys! Hello, konnichiwa, gikan kang Pai, Angel, Abaw, and kang Dante Pelapil Melendez Jr. And syempre sa ato ang president, na miss na din natin sa kakulitan, Ah. si Kuya Totit, John Michael Batilo. Oy, Toti! Diyos, ginong ko gimingaw nagigmianan niya. Oy, asa naman taong gaday? Ay, kuya. Mura ikatulor man na to siya nakauban da. Ato na sa And ipautro. And kumbate na sad mga ka-BBS from Carl John Wong. And napod si Rese Ann Capillo. And Furley Bosano, hello. And kang Russell Rebeliza Ibonia. Carl Cartagena. Ken Ay. Hamad. Ya, sa Agusan del Sur. Huy! Tumari. Huy! And Lain kayo. Rubrica, hello. Huwag na po ni si Jerome. Si Palan? I love the name. Si Palan si? Japan din ni siya. Si kani si Jerome. Ang taga-Japan na day. Ano siya, oh hi from Japan. Basta yung ngalan yun ni sa Japanese mo. Basta yung ngalan yun kay Japan yun ay. Hobo na ko ne. Hobo na ko ne. Ano ba? Oo, mura ko yan. And Richard Ablan Rita, hello. Lovila. Lovila Giuseppe Valicer Straton. Hi nga, nag-live daw si Poppy Gabi share daw nag-comment. Aww. Unsa? Hi. Ano siya, matawag na bako na stalker sa MOR. Kay nag-live si Poppy Gabi, ako na isa nag-comment. So, meaning ikaw rin nag-view kay So, Poppy. ikaw rin nag-view. Grabe siya kay ka. Ay, grabe. Lagi, siya. undangin na, Pops. Undangin na. Oh, nalagay mga sinyalis po. BBS na lagi da. RM Endo, hello. BBS Pagilok Stories, nagsuggest. Awan na, BBS awan na nga nakasuggest sa Medyo okay. Mas ganang kaning BBS. Basa stories. Oo, wala ka pa starta, boss. Wala ka pa starta. Okay na. Well Balataro, hello. Benate Arianza, and ako rin. Huy! Ano ba yung nanag yun ang tingin? We miss you, Pang. Ayun, Nabusit nanoy lagi. ko. Uy, sama Hello guys, marag not feeling well or baka medyo init-init ko gamay but Pag-mask kay makakong. No, I'm hoping a mayor ni basin na ano lang na lovesick or unsa ba like, Oy, kailan tanon. wala tirahan. Wala tirahan. Ako Kalusa nga mga remaining days na ta din eh. Aya pa mo magpagsakit-sakit. Todo na na ninyo. Saan naman mong kalakihan ninyo? Eh? Saan na yan? wow! At least ang dami yung time Uy, ayan, Ano John kaya? Michael, hello! Si kamusta na kami si Totit? And si, Depals. Hi, Depals. Mhm. Maulan nga gabi. Chilling. Hoy! Thank you guys Ano po? for watching. Share! Sama. Ano yung tingin? Jaybu Juber. Hi, Juber. Si pangalan? Juber. Si pa na si? Basa-basa na ko diri. Na may Lain kayo. H. Or Jaybo. Kasi gabasa-basa na ko diri. Si J-Bo. Uy, Jaybo. Lagi ka yun sa ha. Saan na yung pangalan na? Uy, J-Bo. Jaybo or Para Jerbo. maglaw-ay kayo. Live na, nabi minang ng Jerbo sa mga gay Bugan lang. Na Jerbo na ba Joe? Hoy! Mansur. Pang. Hinaya free! Niya macho kay kabonye na yung tingog. Okay. Anyway, so sa atong basa-basa stories, ano na po kita sa atong lain na po nga story ko nga sa natay pangtulunan na makita. Nabatay pagtulunan na makita.
Actually, wala. Na. Nakuloy, nakadaghan. Daghan kayo. Sure. Daghan. Okay, sige. Ato na ipamugos may gala kong. I-push na. Michael i-post Versace, na. hello. Yeah, si manakong kuan. Bayaw mo nila. Bayaw. Si Oh, Bayaw. si Korean, guys. Yes, si Bayaw. Ano Nasa Korea. yun? Biya, musa. Hoy! Binago mo na pala. Anyong, oginki desu ka? Unsa daw? Uy, pahabol Ano, lang gintilis na? natay mga ka-BDS dyan sa Kuwait. Ay, pa naka-tune in. Ayan, thank you. Hoy! Sinyo! Nananaw dyan sa Kuwait. Ako lang ginaangayan ha. Ako lang yun. Ay, sorry. Mga kagaanan family, hello. Nananaw na ba yung mga dua ka kids? Bianco, ayan. Hello sa inyo mga boss. Napaw, Nesto Balasabas. Pahadya sa May Medina. Nasto. I miss you, Nasto. See you Wow, soon. magkaila sila mga igala. Magkaila? Paki-share. Wala eh. Paki-share na sa atong kuan before na to basahon mga igala ha. Paki-share. Go share guys. Share na guys. In fairness ang atong mga letter sender karon para in fairness sa mga nagtan-aw karon na pictures nga gipadala sa atong mga letter sender. Gosh. picture? Nay pictures. Oh my gosh. Ano ba? Be, share na, be? Baka sumbungan na ka diya, Brother Burns. Wala pa oy, grabe san. Sumbungan ng masa. Kadyo lang ato sa ning ako sang ion ning akong kuan Ayan, background na music. po nagsuggest sa ato ang BBS. Ano? Basta bright, sikat. Basta bright sikat. Ada. Basta bright Barangay. sikat. Wala. Ba? Maraglahi po to. Mara mag-Wild FM? Hindi sikat na FM. Basta bright sikat. Sikat! Uy, Oh, that's from Ivy. Barangay Kili. Kili. Kili? Ano Ilok? Ay, Kiliog. Kili. Sa kili. Kiliog mo. Kiliog manggunagod. Kili. Sa Nay kili. Dash. Nay Dash, sorry guys. Kili. Og. Hi, Hi kay cousin Lee. Kiliog. Hi kay Kiliog kay... Wilain po ni si Jujero. Hindi nito si Jujero. Last na lang ka. Napon siya ilay meaning sa BBS. Ansa man? Bahog days. Sorry. Oh, pictures. Dad yan. Kamusta sa niya? Babe, mga babe. As in ka ng babe, nga babe. Ebe. No, bahog days ng babe story. Oy, nindot akong t-shirt ba? Lagi? Napa ba yung stock ka ni o wala out of stock na ni? Na dili na ko ba na out of stock na pero mag natay restock ka na. Oh, grabe Tapos good. katong- Grabe si Joe, good Kaming problem ha. raglan nga ano, Good raglan problem, na ah. bisdak na. Oh, mga bisda ka. Pila Yan. buying ani? 380. 380. Kana siya nga bisdak. Oh, COVID sale na. Oh. Di ako sa inyo, pareserve na mo daan kay medyo Pareserve horot-horot na, na oh. gala ha. At mo sa Rock and Bisaya Boy. oy shirt tapos kuan mo dito yan bisdak. Message sa mo sa magwan na yung mga Mga nangutan na sa ko unsay size na ako. Nangutan na mo small, kaklaro ra. Mga klaro kay Ubi. Klaro ra kay mga XS naman kasi siguro na si Bernie ron. Ba di ra po kay body fit ra kay sa Dili ako pa. XS pod. Body fit ra. Ah, Sakto ra small gyud, lagi, sakto ra gyud ang small. Oh. Wow. Oh, Ang kanis ngayon mo. ka sa white. Mas ayan kag white. Basada man ang white. Wala man dako mag-night basta white lang. Oy, magpadungog-dungog lang ko birthday na nako August 1 ha. Uy, advance or pa. Wow, mag-26 agad siya finally. Very bagat. Oh. Actually, sa noong ni mo kay Brother Burns, igin halata, no? Na 24? Nga kon, 49. Going 50s na. Oh, excuse me. Kita mo na nga no, born up na sa mga 27. Popo, 27 na. fairness, Mubigti pa ng mga call center agent siguro ni nga kuan. Correct. Mga kalabel ganyan lang, Richard Gomez o Mga- Ian Veneracion. Uy, my God, tiguwa lang ra kayo na, Maria. Tiguwa lang ra kayo na mo mga ipaysa Iyan, pa. Sorry, Terzo Cruz de. Jericho Rosales, manggod. Jericho Rosales, mga Dieter o Campo ka na. Mo na nga mga batch. Ah. Isang taong gay, ha? So akong buhaton dire para wa na kay ko'y gasto sa birthday, sa breakfast na ko magpakaon, way mo abutan na. Manyanita na, manyanita. Breakfast buffet. lang. Bano na ko niya ako mga hikers dire, mura kong gaton.
Tamay man niya akong kauban Herb kay mga senior citizen man di na kay mukaon ba. Medyo ano na. Di po ka naglitson. Di na ka naglitson kaya ako sila nga sa matag kaon yung glitson magkaduol mos Ginoo. Mahimo lang way pulo. Matag ingkit pag ingkit mo sa okay. Mura nagpadulong na Pagka nakasako ni Lord. Mga kolesterol. Mo galing ang gingon. Wow. Tipid. Napakatipid ng birthday. Ay, siyempre may gala kita pa sa... Impon Maria, happy to man ka kano? August 6 man din siya. Di ba? Budoy, gabisad. Hindi. Ako lang gikuan ba? August 4. Di ba? August 4. Nabiyasa man ki. Come pa na gapon ani mo anytime. Okay lang mo house. Gulo ka gasto gyud siya kami siya anytime mo. Lain Kasarap. Ay lang. The same lang gyapon na mong gimmick gyapon dito rin gyapon bis gawas dala gyapon mi. Wala celebration guys. Ano lang ko. Stay home lang. Mag-pray like that. Wow, naong sa mag-pray. Bastos mo. Sige Naong sa mag-pray may gana. Okay. Salamat sa tanan mga nag-greet og happy birthday. Advance happy birthday, Brother Bernie. Advance Earp. Johnny Ronnie Piawan, Jaybo Lozada, John J. Kiben, Limuel Sobrepeña, Richard Ablen Rita, Nobje Momos, and also Dante Pilapil Melendez. May mga suki na to may galaw. Mga suki na to. Dante. Pero in fairness na yung mga bago kani sila J. Lozada. Mga bago man nila to ang ano. Si John. John Kibuen. Mga bago yan man na to. Ang design na ni na Bisdag, na Bisaya o yan. Tangin ninyo na may gala. Bisita mo sa ano dito sa page sa Bisayaoy Clothing PH. Ayan. Wani mo gilike atong una kung kay di man sa mo gawa si mong link. Ikaw trader ka sa wani mo gilike atong kuan. Bitog-bitog University kay di man mo kuan, di man mo gawa si mong link kumawala. Gilike na ko loy. Top fan magay ko diri. Dapat ang katong Bisaya. Katong Bisayaoy nga pwede ba di mag-like ka na? Pwede. Kanang page nimo mismo? Yes, it is. Yes, it wasn't. Okay, sumurat okay, bye. Di ko kabalo lagi. Okay, nara. Simulan na natin ang atong basa-basa stories. Diyan lang asa ko ibutan sa nakusanot pa Arat ng na, pangalan. ganun ba? Lamias basa-basa stories. Gosh, excited. Araw Tita B man ginigigawas. Mauoy. Man. Okay, na ko lang Tita B ibutan. sagpa man to. Sabi. Diyan lang John Alman Concepcion, hello. Rosalie Dumale. Jerome Gatao, hello. Ayan, Sir Bernie Anhig Bayugan, wala naman si hello. Ano daw? Nag-adto daw kag Bayugan, wala daw ka naman sin. Wow, snabiro day ko sa personal. Siyempre, basta gwapo nga na yun ha. Grabe ka mamansin, no? Ako kay grabe kay kumamansin dito sa grabe kay kumamansin dito sa Bayugan pero wala yung nakailan sa ako. Hi, Zicho. Oy, Joey C! Unsa na siya? Si Joey C nagtanaw, Joey Concepcion sa MOR Jensen. Ay, Joey. Patisoy. Syempre. See you. Wow, kailan. Chicks May, oy, condolence iyang airpads ata. Kaya naka-black profile picture. Chicks May. Condolence. Luhoy kayo basta OFW, di makauli sa mga nganing mga panahon na karon may gala. Correct. Sa man, sugdan na nato, dili pa. Sugdan na to. Sa larga time pa. Sa man. Tampa, burak na. Sa man. Pusila na. Nara, larga. Sige na. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Wala pa dahil, sorry. Gusto ko na lamang ang imong Ewan,
Kinughan ko Oh yeah. Unsa mahinungdan Yeah. Oh yeah. Rapol yun ni green light no nos likod. Dear BBS, Bibs. kumusta mo mga day James? Ay, dito lang. Kumusta mo mga day James? Mayang adlaw ninyo diha, Maria Filingera, Joe Romantico, Bernie Bitog-Bitong, Hilas King. Nagduha-duha biag yug ko. Ay. I am 2x2. Kung ako ba yun ipadala kong letter kay Basi Unyag, mabash ko. Ako di ay si Loisa. Gusto niyo makitang naong ni Loisa? Yes. Diyan lang may gala for the sake of the kwan. Sige Kapoy na. lang ani kaya ako po di-share no. I-share na ko diri para di mo sa live mga kita. Share screen. Okay. Okay, na-share na niyo yung screen guys. Ayan na po. Oh. Almost. And black Ayan na for now. Okay, yan na. Hmm. Nakita na ba niyo? Grabe, oh. Nara si Loisa mga gala. Dear OBS. OBS lagi. Ay! Mo na si Loisa. Grabe si Loisa. Hi, Ganda Loy. naman. Well, ako makatambag sa iya. Okay. Wala pa ang problema. Labali. Grabe. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Loisa. Hi, Loy. Loy, Loy. Usa ka ordinaryong babae. Ay, grabe. Humble ba kayo? Na ako'y gipadala nga pictures diha. Morning nga time nga nag-outing media sa Hasaan. Sa Hasaan din. Ay, saan din? Sa Hasaan. Kanang, Cold Spring? Kanang mga Cold cold Spring spring ba? Sarap. Oh, Sarap. Kung napansin ninyo, wala pa'y mga tao. Kay COVID baya. Akong uyuan ang tag-iya sa resort. Ay, Ay, garbosa siya, Grabe. girl. mayamanin. Tana dili ninyo sawayon ang akong itsura sa pictures. Actually, sawayon Ay, na gitanan maot nako. Sawayon na may galing kay nag-ingon sa daan Erp nga dili na to sa sawayon. Kay kung Correct. ambot lang gyud mga gala kay kung na. Ako, di ko ganahan sa yung kuko, ha? Kuko na pangit yung kuko. Di gyud ko kanang burag kana bitaw ang anang mga taga suko ko kang ngilad kayo. Kuko. Tsaka Nilagyan. man yan, kuko. Bati Tapos ang kayo. iyang, unsa na, iyang dughan, kaya murag napakaglapinig, pangit kay. Dahil mga kung naklaro ni mo Erp, ako may klaro man ako kay ako monitor gwapo man, gapuntik-puntik Erp. Ay, Nay mga kuan ba marag Ay, kagiron. kain kayo, Kung kanina imo yung gyud mga dooli ka may Erp, dooli ka maklaro kini mo Erp. Kung layo Erp, ana di sige pa. Di maklaro yung mata Erp, dooli sige pa Erp, dooli pa gyud kana. Kana. Di ba nay burag kagid Erp? Erp, tutok lang. Ayoy pagawas ni mong dila Erp, no sa magay. Tutok lang. Di ba klaro kayo? Maklaro ni mo yung alo niya, brother Burns. Maklaro ni mo alo. Ay, kagid kagid. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Loisa. hello. Actually, na ako'y boyfriend. Ang pangalan sa akong boyfriend kay si Ramram. Kita mo sa picture? Na. Yes. Wala, mo man yung pare-pare ramig na. Actually, dili kay siya gwapo. Ang sa German sausage. Oy, doon na ako Erp silingan ni mo, taga Westwood ni tanang picture. O ba? Oo, taga Westwood. Ayo, Westwood. Ano kayo? Burag pastry ni, burag pastry ni. Pastry. Silingan mo. Pastry din Ito, yun. murag- Oo. Este. Actually, mo ni akong boyfriend. Pero actually, gisugot lang na ako ni siya tungod kay naluoy lang ko. Sus, may galing.
Kaya kung dagway lang, ambot lang, di gid ka maluoy ani siguro naungan ni. Ay, sus. Di ba nakapasar eh? Sa mga naungan. Kabati ba na Uy, naungan? kagwapo ano, bakilay po Bulingit. lang baga-ayo. Kami. Kani manggod siya ever since panguyam na sinawag ka busted pero grabe ka porsigido. Ay, Sayang pagka porsigido, naluoy na lang ko. Munang nasugod yun ako ni siya. Again mo ni siya si Ramram. Igagaw ni Rimrim. Rim-rim o ni rom-rom. So ni rom-rom. Sa among relasyon, na ako'y feeling ang mura gadula-dula lang ko. O sa galing di ko ganahan mga igala nga, ganang sige may uban-uban. Why nada? Balik ta sa letter sender mga igala. Naging maot ka doon. Maot kito na ang laki. Sumot na niya. Ito na pagtsagaan ta lang ni. Pagtsagaan lang nato ni Megala. tiyagaan pa na ha. Sure kita. Og sa tinudan na ilang, grabe aperti. Grabe lagi. Sos. Pa. Sometimes kung mag-away mi, okay ra pud sa ako Ang ending siya ra gyud yung mag-sorry. Wow. Wow. Guwapa. Ambot ba? But in fairness ka Ramram, bahay ko si Ramram. In fairness ka Ramram, buutan si Ramram. Bukod na. Sulugoon. Usay siya magluto, usay bisag maggawa sa akong pagkamaldita, nalangyapon siya. Tanan buhaton ako. Oh, that's so sweet. Naiusahay nga magkita mi og Lunes, nagsabot mi. Miyerkules na ko nito nga 3 days siya dito sa mall nagulat. Pero love kay gapon ko niya, ni samod daw siya ka in love sa ako tungod ato. Wow. Grabe sa nibayhanay. Usay wa ko'y lingaw kana akong medyas nga basa, akong ilamos-ilamos siyang naong samod siya ka in love sa ako. Kung unsay mga di maayo na kung buhaton saya para ma-discourage siya, ambot basad nga kalit ra masad sa ma-in love dahil kalit sa ko. Ayun, unsa man na dyan. Para di kami magkita, ingon ko nga manarbaho ko. Ala. Manarbaho ko ug ako sa gigna nga di na ko na ihatod og sundo kay strikto ang among kumpanya. Pero Ala. actually, gatuyon ako na para di kami magkita gyud. Mayra. Og dito na ako naila ang among manager nga si Sir Noel. Sa tinud-an na ilang sa primero pa lang tanaw sa iya na love at first sight gyud ko kang Sir Noel. Ay. Ay, guwapo yan Please, for sure. na ako igihata nga picture ka Sir Noel pero i-delete lang din ninyo kay lisod na. Basing Sabi? may bawaan, basing may bawaan Sir kay Noel, be? ako lang ni siyang gikawat nga picture og mamalihog lang tanan ko nga ayo lang kay ninyo ikanat-kanat dia kay lisod na kayo. Ako ra ba ni Sige siyang lang kaya boss? sa ato raman ni tanan. Sa una pa lang Ayun, akong sa picture tanaw niya. sa iya ni Sos, grabe na love at first sight yung ko sa iya ha. Sa daw si Sir Noel. Kung masimutan pa lang ninyo, humot, bright, maayo manorya, kabalo mo gamit og mga Manorya, linking verbs, mga past tense, future tense, kabalo siya magamit sa mga henceforth, mga furthermore, amazing. Look ka bright yun Si Sir Noel nga perting gwapuha. Yan po si Sir Sus, Noel. kana? Kana, mo na gwapo. Tanawa o na scarf Mo na di ba? Pang kuha niya Europe. Si tanawa si Maria na tulala sa kagwapo. Mao na si Sir Noel. Mo na nga beauty. MOR matag hapon bisag alas 5 kumuot tuyon ginawang alas 7 kumuot mosabay kang Sir Noel. Kakaluoy manguko ni Sir Noel sige mig istorya. Kay Loy man kay siya gawayon sa perminti siyang asawa. Sa pagkagwapo na. Dili ma-appreciate siyang asawa ang iyang pagkabuutan as a provider, as a dad. Og MR maluoy ko sa iya, usay good. Gusto niya nga, bordi ko niya buyan kay usay makahilak siya nga maggakos kanako. Kung asa iyang naong nagyud perminti sa akong dughan. Hey. Tinuod yun. MR grabe ang mga luha. Ma-feel yun ako sa kanal-kanal ang mga luha og laway. Nasalod yun nagmahal. Salod yun may gala. Ako
Actually nga, ano dito pa masadughan nga naman tayo pantrapo niya sa iyang luha. Oh, naman si scarf, di ba? Ambot ba sab? O sa tinod anay lang yun. Sus, aperti lagi. Na, basta lagi. Wa na ko damha ambot ba? Bisag kabalo ko nga minyo si Sir Noel. Nahulog ang akong kaugalingon sa iya. Ikulbahan ko si nahulog mga igala. Na in love ko kang Sir Noel. Matingala na lang si Ram Ram. Kaya usahay gabi na kay kumakauli. Alas 8, alas 9. Kaya nag-uban na ni Sir Noel. Buak. Unsa? Sir Noel. Buranay kwitis ha. Sa tinod anay lang, mura gusto na nako nga bulagan nila na ako si Ram Ram apan siyempre. Di pwede. Kailangan pa ko mangitag bikil kay buotan ba siya. Hala. Lord yung mga igala. Kung nakalami pag yun ni Sir Noel sa iyang kabuutan, kung tanaw ni mo siyang naong Diyos nun mang yun. Murag pariun, no? Murag pa rin, no? Murag obispo galing na. Sa tayo na lang murag yung, ay, ambot ba? Sa matagabi nga madunggan ako ang iyahang kaguol pastilan, kayong yung grabe lagi, murag, looy yun. Lamig yun i-comfort. Lamig kay i-comfort. O sa matagabi, primero sa una mong schedule, TTH ra. Hanto na himong MWF. Hanto nga naitabo ang among schedule ni Sir Noel nga matagabi na himo ng linggo lang ang pahinga. Alaga. Agaga, balikan na to. Agaga, Marilo. Walay hanaw! Si Ram Ram. Layo na kay Sigbanga si Ramram. Uy, kay Sir Noel. Uy. Hanto do sa kaadlaw ni Ana, tingala ko pag uli na ko ng gabi una. Na dito si Ram Ram. Nakalimot ko anniversary man day namo. Nagprepara pa siya surprise sa among kwarto. Nang buto na lang ang mga balon. Ang iyang gi-form dito nga mga petals na ngalagpot na lang sa kakusog sa electric pan ug hangin. Nangayo kog pasaylo niya. Ug niingon ko sa iya nga murag wa naman ni klatong relasyon, may pag magbulag lang taapan wala gid siya musugot. Ug samot siya. Nandidikit o makasabot gid daw siya sa kuha. Nagluhod-luhod ni siya sa kuha kani siya. Nagluhod-luhod ni siya. Ubo? Na di lang ginamuundangon ng bahala dog busy kay ko. Bahala bag every February 29 lang may magkita basta ang importante nga mag-uban yun mi. Basta di lang gid ako sa bulagan may gala. Pangit addo. Tsaga. Para mahuman ang tanang gidi mo siya muli. Bura mo siya glinta nga gagako sa akong tiil. Yes na lang. So wa na po mi nagbulag. Apan nagtuo si Sir Noel nga nagbulag mi. Siloso si Sir Noel. Yay. O gusto niya nga magbulag gid daw mi. Kaya kung dili mi magbulag, ako ang iyang bulagan. Hala. Kinsa pa ni kinsa pa ni asawa mo pay siloso. May giduklo no. Demanding po. Hangol kay Sir Noel. Hangol kay ka Sir Noel. Pa-share pod. No, well, Sir Noel. Ug tuon man tungod kay di na ko kaya nga mawala. Si Sir Noel nga gwapo kayo sa bigote pa lang.
Sus. Mo nang nakaingon ko Gilo nga kayo. kailangan na nako bulagan si Ramram. Perting ilag ni Ramram gibulagan ako. Ako nang gingnan si Sir Noel nga nagbulag nami. Hala. Apan anang gabi una po nga gisultihan ako nga nagbulag ni Ramram niyon po si Sir Noel nga di na namo kailangan ipadayon pa among relasyon. Kaya naibawan daw sa iyang asawa. Nakita ang panty nga akong gibilin likod sa sakyanan. Magbilin din nagpanty day. Oh my gosh, Sir As Noel. in, Actually, kanahiyang gibutang sa liog. Katong gabi una. Ningon na sa sako nga pahawa na ayaw na paparamdam. ayay. Kinabulabo na ko sa akong asawa. Oh my God. What? Ug anang gabi una nahitabo 1 + 1 = 0. Crazy. Nahulog nga napadulong gyud ko sa Mirisi, Myra, Gaba. Mao na ron. Mga ka-BBS, sakit kayo, may ambot lang gid ani di ko kasabot sa akong gibati sa tinud anay lang. Nalab na nako si Sir Noel. Naabtan na lang may COVID. Gimingaw ko sa iyang mga bigote. Naibawaan na ba ni Ramram ang naitabo? Ug in fairness, duwiling gyapon ko niya dawaton. Ha? Grabe. Grabe ha. Grabe na mo yun na. Grabe na party na mo yun na. Grabe na gugmahan. Pero saan tamang yun eh? Please, ayaw ipakikalat sa mo mga pictures kay confidential na. Surely. Sure. Lima na. Unsaan man ako ni? Kabalo ko sayop. Pero unsaan tamang yun ako nga di magin ako marisis si Sir Noel. Kung nakita niyo sa pictures man siguro, ang iyang kagwapo di san marisis. Wow. Mga ka-BBS, nahiram mo ganang tirada ni Sir Noel. Makaihi-ihi yung ka. Party kayo may gala. Sangko gigo sa fluorescent. Kapila gyud na masangyad akong puso dito sa fluorescent. Siguro gulo kayang bangas ni Sir Noel. Mao lang san. Ano mo ginamasangko eh? Dini mo ma-imagine mali. I don't get it. Sa din na fluorescent, di man siya na fluorescent niyo dia. Diyan ang sugat niyo des taas. Bombilya, bulb. LED. O ang LED mo musang ko sa akuan sa puso. Jojo. Feeling ni Sir Noel Ang hinahanap-hanap ko ang mga galawang Noel. Oh! Sus, ma-remember gina ko every time nga may tabo sa moa. Di gina ko mapungan na makakanta. Noel, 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 Noel. Nabastos ang Christmas. So, di makipagbalik ba ko ani ni Ramram? Bating na akong ato. Saan man ginawa mag-spark? Dari sa tagang Noel, satisfaction guaranteed. Pero bawal sa napag-ibig. Sabit lang. Sama niyo, oy! Please, mga ka-BBS. Please. Tala matabangan ko ninyo sa akong sitwasyon. Alright, this next song is wala kanta. Wala Wala kanta. Sa day Final kanta. song day. Sa day dapat na final song ani dapat mangod sila man. Andaman gyud nato ni final song dapat. Back in a man.
nakipag-collab na galing ko sa kanang mga local artist karon mo na ito gipang-collab karon may gala. Para kanang mga local ba nga mga kuan. Lagi nito daw copyright. Way copyright ba? Kanang may ngana. Kasi siyempre local artist ba ba? Mo man na siya may gana. Yan ang mga local lagi. Kaya nakalamin ng local artist kay local siya. Local isa. Isa pa. Wapo gina local. Marites Cadinas, Noel, sa tingin niya? Noel Caron, no work na mga brother. Say Noel Caron. Noel Caron, no work na mga brother. Unsa daw? Noel. Noel Caron, no work na mga brother. Ay, sabi din sa ito i-analyze na nato. Gusto ko sabot. Basta yan pasabot kay pag mukhang tag first Noel, wala natin trabaho. Ano siguro? Ako rin. Gets ko yun ng joke. Sorry po, hindi po ganyan ang BBS, Maayo siguro mo dala si Noel, busa nabuang si Loisa. Basta minyo lagi. Malagi na dapat kung boyfriend pa lang mo dapat perform yung gagmay po. Kaya pas niyag na sinay mga Noel dia. Na mo galing. Maigo lagi sa bigote lagi sulirap lagi. Sus Ginoo ko may gala. Ngano magikasagara na yung mga utan na may gala na. Ngano di magina marisis. Ngano magina. Bakit? Why? Tubag. Sige daw. Ba? Ngano man ay ngana? Dili marisis. Ngano di magin marisis may gala ang mga butang-butang ngay ngana. Sometimes kabalo na tang bawal. Kabalo na tang kuan. Si tawag na. Di pwede. Pero nganong di manggid nato marisis? Bakit? Well, sa atong pagbalik mga igala. May mga bagay kasi na kung tutusin. Sabi nga sa isang kanta, we have the right love at the wrong time. How that? Down with the sickness. Dami. O niya na ang kanta para sa imo ha. In the end. 21 God. Ay nako. Yan lang naman eh. Alam mo si Jericho Rosales daw tanin sa mga Pinoy film. Andin po mga igala. Pangit. Jericho na. Sige nga, balikan natin. Sige daw, kamo may gala. Nga na dili Maris. Dili, sa tinud-anay lang. Kani seryoso nga kuan na. Seryoso nga question para sa inyong kuan. Para sa, gusto mi ka ng seryoso po nga tubag may gala. Kanang Noel, Ona or you? Noel? Dili, seryoso. Ngano ka? Nga na yung mga butang nga nga makasulod yung ka sa may nga na nga mga sitwasyon. Nga bisag kabalo ka, sometimes sa mga friends mo kuan pa, mo advice pa. Kabalo na ka sa sitwasyon, I'm sure niabot na ka ng edad, kabalo ka nga bawal na, di gina pwede. Pero ano na yung mga moment niya na? Kamu ba nakatesting na bumana nga mga moments sa nakanabitang? Sometimes galing na-realize mo ba nga di magyugutan na ingan, pero bakit? Kasi pag ibabae nga mag-wish nga, oh my God, tana may mo kong kabit, ana. Or tana makasulog kong relasyon na ka ng married, ano ba? Di ba? I'm sure di ba? Na may ba ni nga na may galang nga, magdahong ba? Nakan Johnny Padulong. Siguro nakaunaw na siguro mga sus, kung walang bita ko na sa na to, kami patanag yan po ni Joe. Uy, nag-comment Joe sa live. Sa ingon. I-share Joe. Joe, musta? Diyan to, Joe, musta? Joe, remember? Wow, Hi, Joe. Dako na siya. Joe, remember? Hehe. Si Yoyong Lagura, may siguro mo palit na lang na siya og simod sa baka, apilan og dila. Replacement sa bigote ni Noel, sure sangko gid sa suga ang puso ni Loisa.
Grabe. Dakor ba kayo ng kuan dila sa baka no? Lalala kita, gini ka man. Gusto niyo mo i-try. Parang gusto na mong itry ah. Kita ko na magiga-challenge ana nga kanon ng dila sa tang. Ay dila sa tang. Dila sa baka. Kau na nung dila sa tang? Kasi klaro sa tanibi, magkaulog dila sa tang. Dila sa baka. Dila sa baka. Musupsup ba kag dila, Maria? Musupsup ba kag dila? No, sa baka no. Sa tao. Kanang lingua estofada, di ba lami mo na? Lingwa, ganago lingwa. Di ka ganana, Pero di baka ba din na? Dila man na. Dila man na Sa siya. I baka. mean, sa baka din. Sa baka man na. Sa baka no. Joke lang. Kung dili sa baka di, so never you ka musupsup og dila. Uy. Lalalalalalala. We. Yan hindi mo gutuo. So ano? So wala. Edos. Sometimes. Okay, sige daw. Sige daw, tagay daw mi sa inyong mga kuan diya or pa-share naman ng ano nyo dyan, mga experience ninyo diya or ngano na yung ato pa kay tabo. Sa ba madala ba sa words? Posible ba na Maria tungkol kay madala sa ka sa mga words? Yes. Nabay nga na nga, actually di mo plan. Kabalo ka sa sugon nga di nyo pwede. Pero mahitabo ba gyud na nga tungod sa mga storya sa mga kuan nadala sa lalaki. Naagyod na times. Labi na ka ng mga married man, yung mga professionals. Nagit sila dating nga murag ma-attract gid ka. I don't know sa uban girls, pero ako for me na dagang beta ma-meet mga events ganyan. And when you meet them, actually natoy nag-try to siya nga guy. Na nagakuan gid siya, nag-discarte siya, ana. Pero wala na to niabot sa point nga kung farthest na gida. Pero sa siya married, Japon married. Yeah, married. And then, I don't know lang kay, kung ano daw siya separate, and daw siya siya wife. And he's away with his kids. So, wala na nga mga discarte. So, actually, madala ka sa mga So, asa naman po na point mo ni kuan na to? Nag-date yun mo, nang gawas. Wala may nag-date. Kanang lang ka nang mag-text siya. Maging pero wala gid ko ever nga nagpatol na pag kami lang duha or so ba. So tama na gid sa phone and mga chats. And, pero usually ba yung kanang mga mutumpang inanabay na ay pagkukulang ilang mga partners? Like kung ikaw mag-lalaki, basing dili kay effort ang lalaki, ba dili lang sexually or physical. Maski sa kuan ba kana bitaw mga sa ilang relationship as mga pakilig-kilig basing wala na. Di ba? Nalimta na ba? Dapat naapag yun yapo na ba? Munang usually nga makompare din sila adong mga magpa-sweet-sweet sa ilaha ba? Munang dapat na or dili ba na diskarte ra po na sa mga kuan or mga diskarte ra po na sa mga kulas po? Pwede po nga diskuan po. Kung minyo na medyo pasakay yun. Guys, nga kung nailangan mangin-ana kay kanang mga nanga-assign bitaw. May mga projects diri. Yan, nasa lang muna sila. Gustong pang good time or ginana na ilang mga style. And I don't know lang, sometimes po kay sa girls na part, matimingan po say for example nga kanang medyo nag-away lugar mo sa imong partner or nakaiwala na ganahan nga pa ko yung sa imuha. Magaan mo ang loob sa mga inana ng mga kind of guys. Kaya kusog mo sila mang libre. Maoko. Mas naman gusto sila budget, di ba? Naman sila budget. Basta sa mga ingana. Naman good sila. Murag security. Na sila budget. Kanang security nga mo panindigan dito nila yung mga panginahanglanon. Right. Murag plus points na siya. Mauna nga. Mubigay yun ang girl siguro. Kanang mga tagatag mga cellphone ka na. Makadani ba na? Oo. Lahi magod lang level. Dili na tama sa chocolate and flowers. Because it's really the material na bagay. Mga unsay imong gusto nanganap ka afford. So, Kanya ka na sila kay maka-afford yun na sila kay i-reimburse man ang resibo. Ato lang ni paresiboan na kay kabalo na ka ato'y pa-reimburse sa kumpanya. Resibo na ya, brother. Hindi, brother. Pag-resibo ba? Dabi ka rin daw, brad, sa high time, brad. Listen na daw kayo manunod ng mga motel daw sa Kauswagan, brad. Kay palista naman ang pangalan. Okay. Palista ng pangalan. Saka, nanghilana, na daw. Si Lito na po yung nag-ingon, si Lito. Mo ba?
Ay, wala ka kita. Ito Wala ka try. Ito nag-abay sila si Brother Bernie. Di siyang booth. Ano daw istorya? So, di na ka pwede makapamakak dito. Oy, Sir Idol. Ay, kung isulat ang ngalan, important biya naka-information. Sa bagay. Kung ang legal imong uban, Ay, mauna. Okay ra yun. Okay ra. Dati laing din. Yes. Gana, imo na yung mga parehong apelido. Ano. Pero magyapon na si Justin, di man niya isulat yung pangalan kung lahi iyang dalon dito sa... Sa... Ito daw. If ever nga, ipasulat ang ngalan, YouTube ko, musulat sa akong ngalan. Wow! I'm Alias scared, na lang. uy. It's, Jane Rose Fiel, yung baliyan dito. Fiel Rose Jane. Bahala na yun. Baliw yung mga bagay. I don't get in at the time Iya ba of da? mga, yung mga Yadaba. Uy, na-comment na tong president. Unsayan ba? Nature good na sa tao kay animal biya ta. Ay, kami ready ay nature good sa tao na i-pursue what he or she think na makahappy sa iyaha. President? Talaga. Masuko na yung mga masuko makaduga na ba? Siko na. Happy nga nakakuan lugar. Sina ay ano. Sige ho, manumangil lagi dayon. Soy manumangil. Da. Sini kamot na kamot. Ikaw, Jo. Hello, ka-BBS. Pasotol ko sa akong bana nga sige lang og dula og ML. May na lang na ML kaysa laing babae ang dulaon, ha? Hello, BBS. Pasotol ko sa akong uyab nga si Christian Carlo Flores kay wala daw siya na-appeal sa shoutout Janina. Oy, hello, Cindy. Ay, hello. Again, sa tanang mga namina po sa Spotify karon, dagan salamat. Katama mo mga previous day namo nga mga mga si tawag ani. Episode. Yes. Okay. So, pwede nyo makita may gala sa kuan sa Spotify. Okay. Brother Bern, basta veterans mo pilit gyud na Ay. na Loisa. Pangutan aga ni si Brad Joe. Ha? Oy. Nawala Jo. Ikaw lagi ang ending Jo. Ikaw lagi gyapon Jo. Ako You're the rin best yapon eh. person to tell, to share, partner. Well, no? I-try na to pangutana sa Google. Google. Why are Reasons married men? why Oh, sige, sumpay. Married men are so attractive. Sige, Why Bing. people cheat? Why girls are attracted to married men? Why do married men flirt? Why do I attract so many married men? Kaya na lang. Mga rason daw why do married men flirt? Sige daw, Bing. Yan. 11 major flirting techniques. Wow, technique yun may gala. Salad ba? Ay, taasa sa wala mang gi-enumerate ito sa mga paragraph sa mani oy. Hello? Gusto ko Saan ka daw? i-enumerate. Basta daw. Sa sakit man sa mata, Erp. English. Gagmay kay Gagmay kay font oy. Gagmay kay fonton. Dagan kay furthermore. Samo kayo. Kapoy na yung mga furthermore. Ito, 22 signs. I I like money. Inside the mind of a married man. Why married men are Grabe attracted siya to you? Here's the bottom line. Bottom line na ta diretso. Married men are attracted to you because you're an attractive individual to them. And for whatever reason, they aren't satisfied in their current arrangement or they want to branch out from that arrangement. No? Lo, English ba yung kasabot? Kuan daw ka ng ang kuan ba, dili daw sila satisfied sa kung sa man ang status silang relasyon karon. Gusto na sila mo branch out ng mga married men. So, Kibali, para ni sa kuan. Para na sila branch din eh. Para nationwide na lang nilang branch. Of course, knowing the reason doesn't mean you have to humor them in any capacity.
How you react is up to you. You might actually like one of them and want to see what happens. Most likely, you find their efforts repulsive. Halaka. Wala. Rusty, what's repulsive? You have an idea? And want them to just leave you alone. But being attractive to married men doesn't make you abnormal. Didi ka abnormal, Maria? Makayan baka, Maria, nga dagay kuan married men nga na attract si mo? Oo, super. Wow. Kung maka-super, ha? Barag 24 yung mong hawak, ha? Kung Basta unattractive sila, ha? kung 24, Hindi, ha? ayaw ko na lang kakaroon nga. 18. It's Okay. intense. Okay. Tapos, so normal din na siya. If you're generally attractive, you're going to draw all types to you. From the excellent single mom to the married cheating scumbag. Wow, na scumbag. Scumbag, ha? Kanabito na yung mga balas. Sandbags dito. Sandbag to, sandbag. Kuan daw ka nang, kung kuan yun daw ka, attractive yun daw ka, dili lang day sa minyo, pati sa mga ulitao. So if you're getting a lot of attention from attachment, it pretty much makes you normal. Normal lagi din na yung mo daw, Maria. Yeah, normal. Thank you, Lord. Murag kay 36, 24, 34 ang nga comment. Yun naman. Lagi kay perfect, lagi ang vital start mo. Si Pia Abaw, ingon siya, normal di ay. Normal lagi din. Mga gwapa How di ay din. angel, ha? No, sundalo yung bana. Perfect, Joe. Perfect. Mo man ni isang sundalo ang bana, no? We're perfect kayong duha. Tama. Napa. Wala may mga mansa din eh. Si Ronnie, people is walang katapusang satisfaction sa life. That's why dami na break ng relationship. Like sa product, every cycle or year need og new packaging. Wow. Yeah. Para mukhang bago sa customer but same raday Japon. So para lugar you're like saying like naghang. So burag nag-ingon sa nga burag sa inyong relationship. Mo nang mo invento gyud mo kung naandan na ninyo sige sa Alcuba dito na sad mo sa mga banggirahan. Burag experimenting ba? Kamo minyo, when was the last time nga nag-call mo na ito mo mga resort? Kamo ana. Road trip. Nag-road trip, diba? Diba? May ana ba? Kano sa ba mulas nagpalit og mga 90s para sa inyong mga selves? Correct. For your partner. Kano sa ba Something kalas? Yes. Uy, niabot to kong order, Brad. Katong nipis kayo nga kuan. Patingin nga. 3X, bro, size na to, 3XL naman to, 2XL na to gipalit ba? Para sakto gid ba? Ginoo ko, mura magkang-ela kadako. Good kayo, day. Good kayo. Agin mada. Mo tatong kana na kay nipis kayo ba kini? Unsa sukod do? Unsa? 2XL naman siya to. Mura pag-ela. Pagkain ang ending mura kang Actually, ela lagi ba? Sa Korean, magado pang Korean. Mao na lagi din. Ito dapat siya kuha. Muna akong giingon. Bota siyang scumbag. Nabiin mo ha. Ang imo ha, Brother Burns. Fit lang. Wala man ko naka-short sa matawang gi-orders. Wow, igo lugar. Perminti man ni naka-abre. Hubuon mo na dito ni. Ang gusto ko tong... Wala na fit. Wala na fit sa mga balls na part pa. Ano na pa extra bito. Oh my God, na gito, sure gito. Wow. Si Maria Alala si Ken Pama do yung ganyan din Erpo. Ang tao wala jud nay pagkakontento samot na pagnaanay naakay ikagasto mintras buhi pa kumpasan jud. Temptation is everywhere. Mo gina may gala. So bisa pag unsaon nimo nagi na sila everywhere. Giutro nagsulti. What if kung ang babae ra po yung mag-una-una mo na sa lagi dayon na may gala, no? Wala na po lugar na mo. Sa lugar. Di usahay po sa gara lalaki motipas pag ang babae na galing ang motipas murag grabe na ginaba. Issue kay ba? Issue kay na. Pag Ang babae, lalaki issue pero ka making sa- ka ba nga kung siya nitipa murag
mo na maginang lalaki yun. Murag normal. Pero kung ang babae na galing mo tipas mga igala sa may nga klase nga relasyon or sila minyo ta sila mo'y ni ko pero aning karon itabo ba labi na medyo idaran na mas murag grabe na ginabay murag kaya I'm sure compared sa lalaki ang girls I'm sure di na basta-basta mo musulod sa relasyon kung iyaha char lang ng iyaha. Yeah, kay medyo ma-feelings mo guni si Yeah, in fairness po, labi na sa mga ingana nga mga relasyon na murag magsugod sa dula-dula nga murag char lang or lingaw-lingaw lang. I'm sure you go on 101%. Ang dali ra gyud na ma-fall din on una is ang mga girls man gyud. Kay mas kuan magid ang girls agree to mas, di ba? That's why kung kamo girls namo sa sitwasyon karon nga murag napamuan ng murag naka-fall na ka. Pero kabalo ka nga bawal gyud ni, murag di gyud ni pwede. Karon pa lang imo gid kuan dili gini pwede. Distansya na. Kay once makasulod na gyud ka sa litag may gala, wa na buran na kag irong buang na dayon. Matilawan na ginang pasas niya. Ay, Wala na. imo na gali na Maglisod na kang sulob sa shorts. pag wala na. Mahanginan lang na. Mahanginan lang na, wala na. Gosh, madlo ko anak yung makautot gid ko kasi hangin. Kalain. Maria, if ever lang, unsa ka nga klase nga lalaki nga makayong gag may galin ako na marisis. Nanuktok sa imong, for example, na one time, na convention. Tapos 3 days ang convention. Laing nasod pag dito pa sa Singapore. Na. Tapos na yung mga sagol lahi. Sa imong pagtulang, unsa kay klase nga guy nga makayong ka nga ay kung ingana burag na ambot na lang burag mangambot na lang ka. Tumpangan sa nimo ano lugar? Oh. Physically, dapat or matanaw na ko siya marag at mid-20s. Inana, mga Mid-20. 25. Kani dili pa ni Minyo dalaga pa si Maria niya kay syempre dako na magitong kuan. Ay di ni pwede kay Minyo. Bato na tong sa kuan ingani pa lang nga single pa lang siya. So mga mid-20s. Oh, mga 25 and above. 25 to 40. Naman po yung mga okay. Naman po yung mga 40 taon pero mura po 20 na. Matay ko, tinuod. Dili, man kay matter biya nato nang down there. So, dapat healthy pa siya. Makakuan po siya, no? Survive po siya ba? Makasurvive. Makapinakbet. Tapos, as much as possible, I would like it nga lean o lawas. Wala siya tummy. Kung makapamili. Perfect. Diba? Perfect kayo. Makaritis mo ka. Mo gali. Kibali pagka na siya 100%. Oh. And then lean o lawas. And mga birdie pinopit na nilagagwa. Ang pangit. Hello? Sakto. Pangit. Ngayon anay yun o. Colored. Yan ang nagkatawa mo. Na-surprise lang niya. Bura ka nagbutang mo si Clint. Pag Singapore man good. Just colored. And dark. I mean moreno. Taller. Color. Ganyan. O ka na bad boy o dating. Tapos siguro manuktok pag iba naka-boxer shorts lang ba? Kasi siyempre patulog naman, di ba? Uban na mag-floor. Tapos nagukas excuse me, Jane, right? Yeah, sure. Tapos Pero dili pa nila kay international man, so Thailander ang nakakawan. May tingnan niya. Inalagtigog ba? Excuse me. Kapito pa, ikaw pamutol ka sa momentum or excuse me, Jane, right? From the Philippines? From the Philippines? Guwapo kayo. Maulang inistoryan. Jane, right? From the Philippines? Here. Do you have a charger? How do you know my number? Hi. Your number. Come on. I just want to ask if you have a extra charger. I think it's here.
Ang landi. Ang landi. Got it. I'm gonna get it. Please charge me. Ano? I just charge it here. Actually, it's wireless. Press this one for Bluetooth. I have a Bluetooth here. Bluetooth. Wala nang gidugay. Oh, come here. Oh, na dito na to. Oh, wait, I'll charge her. Ay, come here. Oh, lang. Take your down. Come here. Lain na. Iyak mo ka-discourage. Dito na rin may gala. To yun, pagkikay mga nakabaka. Wala naman ang galing. Wala na lang istorya. Hi, ha? Actions speak louder than words. Ay! Ay, teka muna. Salamat nga pala sa Blue Energy. Kung makita ninyo na sila yung mga bagong billboard karon pagkagwapo silang model. So, kunamo sa Cagayan de Oro, grabe. Makaayo sa balatian. Kung mututok mo silang model karon silang mga billboard, makaayo sa mga balatian, may gala makawala sa inyong ubo, hilanat o sipon, ha? O speaking of Blue Energy, appeal na silang pinaka biggest raffle promo, ang Blue Energy's first millionaire. 1 million Earth, 1 million ang ipanghatag may gala, aperte. Grabe rin. Alright, simple na kayo. Magpatubil lang mo dito sa Blue Energy sa matag 200 ninyong tubil o saan na rin naka-raffle ticket. Kung napagin mo yung Blue Rewards card, mo doble mong ticket. Samot. Tapos, i-fill up na yung ticket sa kompleto nga detalye. Then, ihulog na ninyo sa mga raffle boxes na dool sa Blue Energy gas station. So, what are you waiting for? Pagas na sa pinakadool nga Blue Energy kaysa Blue Energy, full tank sa sulit. Grabe! Live viewer nga explain kaayo siya sa iyang pagtanaw no. Romel Alaba, hello. Ana si Romel Alaba di ay. Ingon niya nga. Sige. Pwede ba na siya una mo sulod, mag-plug lang ko sa kong channel. And napajud siya, send siya na stranded sa station og motor dugay ni Andar. Thank you. Hi Romel Alaba, see you. Napo i-zoom diyan sa station. Last na lang. Duda lang yung ko asa na siya na stranded. Asag yung gani siya ba? Napalista siguro yung pangalan. MOR bet ko nga booth. Sa Blue kung nagpagas, pwede ba if Gcash ang payment? Wow, social. Uy, pwede. Pwede yan. Oh, cashless sa sila dyan. Oy, Juan, Lodiawan na. Jackass. May pa ka ako wala dyan makuha. Ipakuha na, asa man to? Katong sa second batch na to nga mga winners, ipasin ninyo mga number kaya mo nang i-forward sa Blue Energy para sila na mo contact sa inyo may gala or somewhere na ilang ibilin dito nyo kontong tag 500 ninyo na kon may gala, ha? Sus, napulo na nakalitro sa kanan ba? Pero na ay 20 pero ang naong sa 60. Ay, maninood siya ni siya. Na edad nga 40, murag 20. Napoy ba mo 20 edad pero napog 60. Grabe ni sila. Di lang kita maninood. Di lang kita maninood, Rico. Ayaw, ingon nga si Maka-heard na san mo eh. Bernie. Yung Lagura, Bradburn, kulang lang og time og TDK. Unsay meaning sa TDK, Maria? Sige nito, tila, dala, Kit-kit. buhit. Kuot. Depende yun sa mong naandan. Kiit ba o kuot? Ang duha? Uy! Uy! Iyang boyfriend compared sa iyang boss niya maipon mo gamit si Noel sa TDK. Shout out po mi diri sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. O i-share niya atong mga kuan na yung mga kagrupo ninyo ato mo sa BBS na ito nga grupo. Join sila dito para makabalo mo ma-update mo may gala. O again kung gusto mo muminaw sa among mga previews ng mga podcast ato mo sa Spotify na dito mga gala mong gibutang ang uban na to mga episodes, mga previews na to nga episodes. Tapos every Sunday na tayo celebrity na nagkontak ko or po mga iladong nga mga vloggers or kanang mga Pwede, kanang mga comedy sa mga
Sa mga Facebook. Mga Sa Facebook, oh. Pwede. Ligos Good Vibes. Nag-PM na po ko ni Medyo Maldito. Si Ruel, sa to isa? Ito bitong bayad ka ng last na gid ni. Ruel Divina. Oh, kana ako pong i-PM. Mm. So far, sa tanong kong i-PM, wag yun ang reply. Di mga fan pages siguro to nila sa kadagan mag-PM siya, hindi nila makita. No? Correct, di na makita. So every Sunday, para natin makauban na to, my God. Kasi na yung mga dikit na to. Sa local na to, kisa man, sila ni, pwede ba na sila? Sila ni Al, sila ni... Pwede, Abby? pwede, Ba? pwede. Pwede ba? Kumusugot sila sa to. Local na to, ano? Kasi maulaw magutot sa ilan. Okay, okay. Si Al ba? Mo galing. Sa local, kisama yung gusto ninyong atong i-guess po diri may gala kanang mga Ako. dali naman yung ma-PM. Pili naman na sila i-PM may gala para mo kung basta hindi mo sugot sila. Basta hindi sila busy po. Basta hindi sila Mitsubishi. Basta Mitsubishi ba? Mitsubishi ba? Mitsubishi. Oh, mahirap na. Okay. O, dagan salamat dahil sa First Valley Bank. Kung namoy gusto nga dugang pangkapital, ito na sa First Valley Bank. Of course, Blue Energy. Patubil na para basi kami makadaog og 1 million phases. Dirt bag, tag 25 pesos lang ang inyong labonon. Magpa-laundry na mo. Anywhere sa Cagayan de Oro, mga gala. 25 pesos lang. O siyempre, ang Oy Masoy Maker sa Fighter Wine, Mallorca, og sa Red Falcon, ayan. Og siyempre ang Rescue Alcohol. Kapamaligya og Rescue Alcohol, ha. PM lang may gala kung kuhan. Depende kung gusto niyo nga per box mas barato ta kay direct man ta sa warehouse may gala. Muna tirada diya. Alright. 927, daghang salamat sa inyong pagpaminaw may gala. Thank you very much. We'll be back on Sunday na. Para makontak nato itong mga celebrity guests nato mga gala. PM sa mo kinsay gusto ta katong na yung mga mga storya sa ilang mga gugma, pwede po nyo i-PM ang inyong mga stories or i-email sa mo, ha? Kami nang bahala na. Daghang salamat again sa inyong pagsuporta may gala. Paki-follow ko sa akong Facebook, Bitok University. Apil mo sa among group, BBS, Bawal Bugok Show. Correct. YouTube, Bitok University. Instagram, Bernie Bitok 2. Salamat sa inyong pagsuporta. Yan, and mga kapamilya, alam niyo po na follow me also sa Instagram ko, Facebook, at saka naman sa YouTube channel and TikTok, Maria Filingera. Grabe nga Thank you. pakit na gala. Yan, siyempre po ako din mga igala, mga ka-BBS. I-follow ko ninyo sa ako YouTube channel, Joe Romantico, sa Instagram, Joe Romantico, TikTok, Joe Romantico, Facebook na ako, Joe Romantico. Salamat. Yan, follow rin si Poppy, nga nadia. Uy, kwan eh. Bisaya oy day, Bisaya oy. Bisaya oy Clothing PH ka nagisulob ni Brother Bernie. Alright. Copy din mix. Among BBS na mga merchandise, hapit na. Hapit Okay, alright. So, mora to. Salamat guys. I love you all. Bye!